Gipangunahan sa Police Regional Office 12 ug COMELEC Region 12 ang multi-agency send-off ceremony para sa 2025 Midterm Elections karong Lunes, Mayo 12 sa PRO-XII Grandstand Camp General Paulino T. Santos, Templar General Santos City kagahapong adlaw. Kini ang formal nga deployment sa mga personahe sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard ug PRO-XII sa tibuok Saxarjan Region aron masiguro ang malinawon, hapsay ug luwas nga proseso sa piniliay. Nagsilbi sab kini nga demonstrasyon sa interagency collaboration diin mapasalamaton ang COMELEC Region 12 sa lig-on nga pakigtambayayong sa mga law enforcement agencies para sa pagkabot sa luwas ug kasaligan nga eleksyon sa rehiyon ug sa pagpanalipod sa demokratikong proseso. I am so proud that as far as Region 12 is concerned, with our collective effort with the PNP, AFP and all stakeholders, na-maintain naman ho natin yung peace and order ng Region 12. Much more, with all the preparations that we have conducted, I am confident that elections in Region 12 will be peaceful this coming May 12, 2025. Let us move forward with determination, professionalism and integrity. Together, we will ensure that this election is a true exercise of the sovereignty of the Filipino people. Ang seremonya usa ka testamento sa ilang kaandam nga magtinabangay sa pagpanalipod sa kasagrado sa balota ingon man sa katungod sa matag botanteng Pilipino. Guys, Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.